Mayong buntag mga kabayers, mga suki. Wala po sa among panibagong video. Wala mi magbiyahe karon kay madto mi merkado. Pagbayad mi sa motor o sa tubig. Mayroon ng tubig karong wala, lawa. 78. Okay mga kabayers. Magpalit mi og sudan. Palit mi sudan, palit mi among lutuonon karon para paniud to. Hello mga kabayers, mga suki. Malapit bayad sa motor, mga kasibo. Dito sa Subuana nagbayad. At na punta sa Pikas, palit pong big one. Palit may gas. A few moments later. Hello mga kabayers, mga suki. Adto po mi pat og gas karon. Nami sa merkado. Kaulan karon mga kabayers, mga suki. Right, tagpuan mo yun. Ito may palitan mo. Mamayra eh. Para sa kuan. Dipinsa sa atong pagtigulang. Salamat mga kabayers, mga suki. Sunod next video. Baik dong. Enak. Oh, enak kayak pulang aja awas. Oh, selamat dong. Later. So mga kabayers, mga suki, naapol na dyan rin, hili akong mask na puhi. Blouse. Namili na kayo para ay suoto na to sa itong kwan. Tara. Oh. Hello. Dadawin minatanan. Pila. Ay. Ay, barato na kayo mga kabayers. Mga suki, 20. 20 ra. Okay na, wapo na. Ha? Nagkain kami mo siya gwapo, nilin na siya mabuot. Kiyara yung kabubot. Oh, dala na. Gato kayo. Oh. Jangan saya mau kwarta. Kalimot yan na yan. Sukli sa kalimot.
Okay, mga kabayers, nakapalit na kayo akong mahal sa kinabuhi. Meanwhile. 3.2 na si kadaka, oh. Ha? Mga kabayers, mga soki, oh, nala, oh. Ipili na yung thermos. Pinakadako, 300. 100 kapin. Pilay kapin na, 300. 45. Ah. Oh, mga kabayers, mga soki, okay na daw. Ingat sa kong mahal sa kinabuhi. Oh. At sa next video na